gunit ka sa imong lapis. Hmm. Naon nimo pangusgan nimo para ang imong gisulat maklaro pod, mabasa ba. Okay. Naon sa gahia po nimo kamot. Oy mura magkabaksidor. Oh, niuli nang bubud ka. Hurot na buto akong gihatag nimo nga 2 pesos. Tapos nubi bagay ang uli na ka, sayo kayo. Sa ni bataan ni nga. Uli ko tayo oy kay pag una kong teacher kay di na ko kabalo mo sulat daw kay gahi na ko kay kamot. Mao nang pauli ko niya sayo, uli ko tay. Naunsa po na inyong maestra. Oy, nganong di pa pauli man ka? Di pa eskwela ganiti ka para makatuon ka dito sa eskwelahan. Pauli mga noon ka diri nga. Naugta sa bako nimo nga badlungon ra ba kay kang bataa ka. Ako noy magtudlo nimo nga tirbang gahian mo tudloan. Sa bataa ni ay. Bawong daghan patag panghunahuna ang problema. Dungag-dungag bukas ako ang problema. Tatay sad oy saban ko ma-extra dito, dripod imo ko saban uli ko. Ikaw na guna dito tay, gamay kay ko guna, dako kay to ground, init pidyo kay ako ra isa. Di uli ko. Kapoy kayo eskwela dayoy, may paundang ko eskwela, kapoy kayo. Kay di na ko kabalo sulat daw, pauli ko maestla. Ay pa imo ko tudluan tay para di ko kaguna. Init kayo guna dito eskwelahan. Sus, ako pa manooy kung ano nimo sulon. Di palanti ka anak, di gud ka tudloan ba? Di remi tudloan do be. Sula na bataa bi. Yung bataa ni. Orisyo ang tag-apil mo. Gunit ka sa imong lapis. Naon nimo pangusgan nimo para ang imong gisulat maklaro pod, mabasa ba. Naon sa gahia po nimo kamot. Oy mura magkabaksidor. Number 1 atong sulaton. Sugod ta number 1. Number 1 tayo, number 1. Ana ba ana? Ana. Asus. Ay pangusog. I-relax imong kamot man. Unsa man kaayo nga katimang gahia. Utay. Gahi. B1 tayo, B1. Ako gahi po nimo kuan. Oy maudi ang pauli kasi mong maestra. Rabi nimo klaro anak ba pang B1 lagi tayo. musog man ka noon. Anak ba anak? B1 tayo. Undang tay. Undang ay ayog. Tatay. Undang eskwela undang. Di makaya. Di pa kaya tuluan.